Pipila ka mga tao moagi sa checkpoint sa may Cebu South Coastal Road. Gipahuno una tungod kay tag-as og temperatura. Apan gumikan lang di ay kini sa kainit sa panahon. Si Lian Senkulan sa report. Sa mas gihigpitang checkpoint, lakip sa gihimo sa mga musud sa probinsya sa Subo ang nagkalain-laing preventive measures. Sama sa pagpaagi sa mga tao sa foot bath sa checkpoint sa Cebu South Coastal Road o pagsanitize sa ilang mga kamot. I-check usab ang body temperature. Apan may uban, milapas sa 37.5 degrees Celsius nga temperatura, maong gipa-standby lang una sila. Usa kanila ang trabahante, gikan sa lungsod sa Liloan, kansang temperatura miabot sa 37.7. Sa Liloan, pauli na ko. Tigatod bil sa Biko. Apan human sa pipila ka minutos nga pahuway, miubos na kini ngadto sa 36.3 degrees Celsius. Ingon niini usab ang nahitabo sa usa ka motorista nga gikan sa dakbayan sa Mandawi nga gipapahuway lang una o gipainom og tubig. Sagad niini nga sitwasyon, maoy masugatan sa mga frontliner tungod sa ka-init sa panahon. So ang among buhaton palingkoron, painom tubig, then rest. After 5 minutes, amo i-check ang temp kung same lang gihapon. Another 5 minutes, ma'am. So kung madugay jud after 15 minutes, dili jud makakuan iyang temp, ma'am. Amo i-assess ang wala pa hinuon sila'y nasugatan karong adlaw nga mga tawo nga gipanghilantan. Actually, maraming mga adaptations sa imong body nga init ka because gikan ka sa gawas. Pero kung mo-wait lang ka after mga 30 seconds to 1 minute, mawala naman po siya, mabalik naman siya normal. Uban ni Renante Quiñones, Lian Senkulan, Balitang Bisdak.